Job 42 and verse number 12. So the Lord blessed the latter end of Job more than his beginning. For he had 14,000 sheep and 6,000 camels and 1,000 yoke of oxen and 1,000 she-asses. He had also 7 sons and 3 daughters. And he called the name of the first Jemimah, and the name of the second Kezia. That's also Kezel in the Hebrew, Kezel. And the name of the third Keren Hapuk. That is a wonderful name. Let's see here. Jomar, ang inyong sunod anak. Coming pa hapit, basin. And I think if it's a girl, you should name her Keren Hapuk. And Keren Hapuk Akopiado. Nindo, di ba? Nindo. And anyway, and in all the land were no women found so fair as the daughters of Job. I wonder what it would feel like to have pretty daughters. I wonder. And their father gave them inheritance among their brethren. After this lived Job 140 years. You get that? After this lived Job 140 years, and saw his sons and his sons' sons, even 4 generations. So Job died, being old and full of days. Bisaya. Busa, ang Ginoo mipanalangin sa ulahing katapusan ni Job, labaw pa kaysa iyang sinugdan. Kay siya dihay napulo og 4,000 ka karnero, ug 6,000 ka kamelyo, ug 8,000 ka yugohan sa mga baka, ug 8,000 ka bayeng asno. Siya usab dihay 7 ka lalaki na anak ug 3 ka babaeng anak. Ug siya mitawag sa ngalan sa una si Jemimah, ug ang ngalan sa ikaduha Kezia, ug ang ngalan sa ikatulo Keren Hapuk. Ug diha sa tibok yuta walay mga babae nga nakaplaga nga ingon ka anyag sa babaeng mga anak ni Job, ug ang ilang amahan mihatag kanila og panalundon diha sa ilang kaigsuonan. Human niini nabuhi si Job og 1 ka gatos og 4 ka tuig, ug nakakita. Hold on. Yeah, that's correct. There's no siya. Ug nakakita sa iyang lalaking mga anak ug sa lalaking mga anak sa iyang lalaking mga anak. Bisan sa 4 ka kaliwatan. Busa si Job namatay, ingon nga tigulang og puno sa mga adlaw. Title of my message comes from verse 16, just the first 2 words, after this. After this. Human niini. I want to help you tonight. I want you to listen very carefully. As always, medyo kapoy ko, Miyerkules sa gabi, pero ang kamatuoran karong gabi na may gahom sa pagtabang nimo, paminaw palihog. Pagampo na ta, dahil magawalik ko kaninyo, kabay nining a subject, human niini. Let's pray. Dear Father, would you please bless the message tonight? Would you fill me with your spirit as I preach? Dear Lord God, would you give me wisdom? And Lord, more importantly, would you give my people wisdom? Help us, Lord, to avoid the devil's tricks. Help us not to make bad decisions in times of suffering and difficulty. Help us, Lord, to rest on our faith in you and keep our eyes on you, like we sang about a few minutes ago. Lord, I pray, God, you'd fill me with your spirit as I preach tonight. Help me, God. Give me strength and energy to deliver the truth of your word. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mong maglingkod. Karong gabi, nako'y pangatana alang kaninyo. Dili kinahanglan mo tubag yun. Just huno-hunara. Para nimo. How long did Job suffer? Unsa ang kadugay sa iyang panahon sa pag-antos? Have you ever thought about that? How long did it last?
We don't often think about it because the Bible doesn't give us many clues. The Bible just says, on a certain day, the devil came to God and then he took everything Job had. And then it says, on another day. Well, that's not very helpful. But then we have maghula siya, dayon yung tulog kahigala mo bot, silang tulog maglingkod ra 7 days, walay pagistoryahanay. But the whole time of suffering, gikan sa unang adlaw, di inawala ang tanan, hangtod ang Diyos nag-change sa tanan. The Bible says He turned the captivity of Job, meaning gibaliktad niya ang pagkabinihag. That doesn't mean Job was a prisoner of man. He was a prisoner of his circumstances. Binihag siya sa iyang lisod nga kahimtang. But how long? That's the question I want to ask. Last Sunday morning, I preached about Job's suffering. Nagtubag ko sa pangutana, nga naman ang Diyos nagtugo sa kadaghan sa pagantos nga nakit-an na to dari sa kalibutan. Brother Felix, I didn't see you come in. Welcome, sir. Ngayong gabi karon pa nakit-an na ko. So, para nimo, unsa kadugay? Mga adlaw, mga semana, mga bulan, mga tuig, unsa kadugay. Sa kamatuoran, wala ta kabalo. Because the Bible doesn't tell us exactly. However, para nako, murag pipila ka bulan. It was probably a few months, at least 2, sigurado at least 2, maybe 3, maybe 4, maybe 5, wala ta kabalo. Pero para nako, murag 2 to 4 months. That's my guess, if I just had to guess. Can I say that's a really long time? Lukop sa Biblia, makita na to sa mga sugilan o mga ilustrasyon sa mga tao sa Diyos nga nag-anto sa taas kaya nga mga panahon. Panaglitan, si Joseph, nag-anto siya dito sa Egypt, murag duol-duol sa 13 years. Gikan sa panahon gibaligya siya hangtod nagbarog siya atubangan ni Pharaoh. Murag 13 years. First ulipon siya dayong pineriso. Si David nag-antos dugay kaayo samtang naglaya siya gikan ni King Saul. It's kind of hard to guess that, pero para nako at least 10 years. Si David naglayas, gipilit siya sa Diyos nga mahimong sunod hari, and then maglaya siya 10, 15 years basin. We see many illustrations in the Bible of good people suffering for a long time. But para nako, ang panahon sa pagantos ni Job, I'm sorry, I'm struggling with the sign a little bit. I'm just not real clear. Ang panahon sa pagantos ni Job, murag, wala niabot sa 1 year. Murag pipila ka bulan. Let me show you a couple reasons why I think that, because I think it's important tonight. Go with me to Job 29, verse 1. God gives us a couple hints, but most people don't see the hints because once we get past chapter 3 of Job, we just turn our brain off and don't read anything. Ang mata lang mubasa, ang utok way labot. And so, gamay ang makuha gikan sa Job. Until you've read Job about 5 times, gamay kayo ang makuha. It's just the truth of it. Job 29 verse 1. Job chapter 29 verse 1. Kunanas, amen? Moreover, Job continued his parable and said, "Oh, that I were as in months past, as in the days when God preserved me." Dugang pa si Job mipadayon sa iyang sambingay ug miingon, "Oh, nga ako ingon unta kaniadto diha sa mga bulan nga miagi, ingon diha sa mga adlaw sa dihang Dios mi panalipod kanako." Notice the phrase in the English, in months past. What's he saying? Just a few months ago. Pipila ka bulan milabay, lahi gyura kung kinabuhi kay sa karon. So at the time of his suffering, kining ang tanan pagdebate sa iyang higala, kabay, nga naman ang Diyos naghimo nini, kung wala kay sala, nga naman siya nagtugoy, ikaw nag-anto sigurado na kay gitago nga salatig, pagkaroning nun ka, tanan ka na nga debate sa iyang mga higala. He said just a few months ago, lahig gyur nga akong kahimtan.
My life was wonderful. And then nag-describe siya sa iyang kinabuhi diya sa Job 29, sa situation sa iyang kinabuhi, sa wala pa siya gihampak gayud sa yawa. Let me show you another verse. Go to Job chapter 7 and verse 2. Job chapter 7 verse 2. Got him. I killed this mosquito. And kung gutom ka, nahilamok dere human sa service. Job chapter 7 verse 2. Kung nanas, amen? As a servant earnestly desireth the shadow, and as an hireling looketh for the reward of his work. Ingon sa sulugoon nga sa mainiton nagatinguha sa landong. That's an interesting. Og ingon sa uska sinuhulan nga nagalantaw alang sa gante sa iyang buhat. Let me explain what that's talking about real quick. Kung naay sulugoon, naay worker dito sa umahan, nagtrabaho siya. When it says he's nangita siya, tingwa siya sa shadow. That's talking about the sun starting to set. Just like kung mag-work ka sa office, o kanuna ang tao nga salary lang, inadlaw ra, kanuna naglantaw sa watch. Wow, 5 minutes. Nagaon ko 1 hour, 5 minutes na lang milabay, dugay pa man dere. Naglaom siya hapit na mahuman ang trabaho. That's what it's talking about. Nag-work siya dito sa umahan, o kanuna naglantaw. Wow, taas pa man ang adlaw, wala pa landong, wala pa, the sun's not starting to set. That's what it's talking about there. Verse 3. So am I made to possess, look at the next 3 words, months of vanity, and wearisome nights are appointed to me. Busa ako gihimo. Let me read this in English. That is incorrectly translated. It's not what that is. Ako gihimo is not aron. But anyway, sa pag-angkon sa mga bulan, sa kakawangan, ug ang malaay nga mga gabi gitakda kanako. What's he talking about here? He says, I am made to possess months of vanity. Ngano man ang servant maglaong nga dali ngit-ngit na kay para niya ang iyang trabaho ay pulos. Ang iyang kasing-kasing wala gihatag ang iyang kasing-kasing at sa iyang trabaho. So it's just his life feels worthless because he's just doing somebody else's work. And that's why he's the connection there. The connection there. He's saying ang paglabay sa panahon ay pulos. But notice he specifically mentions months, mga bulan. What he's saying here, what Job is saying is this has been going on for months. Mga bulan nagyud ni kini nga kaliso just nagpadayon murag dali gayon mo tapos ang akong kinabuhi walay pulos ang gabi walay pahulay. My life feels worthless diha sa panahon sa pagantos. Look at verse 4. Job 7 verse 4. When I lie down I say, when shall I arise and the night be gone, and I am full of tossings to and fro under the dawning of the day. Let me read that in the sign before we cue to verse 5. Sa dihang ako mo higda, ako nagingon, kanusa ako mo bangon, ug ang kagabhion mawala, ug ako puno sa mga paglimbag-limbag. What is limbag-limbag? Mag-tossing turn, dili matulog. Diba? Limbag-limbag, hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw. Verse 5, my flesh is clothed with worms and clods of dust. My skin is broken and become loathsome. You ever have a boil, matagtiki? Kita nag-experience matagtiki? The Bible says, ang lawas ni Job natabon, gitabong sa mga boil, matagtiki, gikan dere, ngato dere. Dili siya makabarog, dili siya makalingkod, dili siya makahigda, bisan unsang gibuha, grabe kayo masakit, di ba? And what happens kung naay matagtiki? Una, mahubag, sakit kayo, and then it breaks. Di ba?
That's what he's talking about. Nag-describe siya niya, kanak nga mag-break, ang daghang samad, bisan asa, gali ayohon. The Bible says at the beginning of the story, he sat down, naglingkod siya diya sa ash pile, diin gisunog ang basura. Nangita siya sa pitaka, piece of clay, tipaka, salamat. Nangita siya sa tipaka na buwak gikan sa usa ka clay jar. The Bible says he scraped the boils aron magbuwak, aron mag-abri na mawala ang pressure. Nag-ana siya aron naigamay nga relief. That's what he's describing here. My flesh is clothed with worms and clods of dust. My skin is broken and become loathsome. Verse 5 sa Bisaya, ang akong unod na bistihan og mga ulo og mga tibugol nga abog. Ang akong panit na sipak og nahimong makapaluod. What is sipak? Sipak. Na open na break. Verse 6. My days are swifter than a weaver's shuttle and are spent. Here's the key. And are spent without hope. Ang akong mga adlaw mas tulin pa kaysa lansadera sa maghahabol og nahurot nga walay paglaom. Let me tell you something. When you are in pain every minute of every day and every night, 2 or 3 or 4 months feels like eternity. 2 or 3 months, oh, dali mo labayang panahon. 2 or 3 months, 4 months, para nimo kanang kahangturan. When you, kung kapoy kayo ka, pero dili makatulog agi sa kasakit. 2 or 3 months, that is eternity. Ug unsap ba ang atong pangutana kung anata diha sa nagalungtan nga panahon sa kalisod, ang pag-antos? What is the question all of us ask? Will this ever end? Kini ba motapos? Will it ever? Mobot ba ang panahon nga kini motapos o maglungtad hangtod sa kantoran? When we are in the midst of a difficult time, whether that's physical, financial, relationship, bisan unsay klase sa kalisod, kung mag-antos ta, many times we become like Job and we begin to spend our days without hope. Mawala na ang paglaom. Magsugod ta nga motuo, murag kini dili gyud mo tapos. Can I ask you a question? Has the devil ever whispered that lie in your ear? Nakadung ba ka sa tingog sa yawa, naghonghong diyan sa imong dalungan? Kini nga pagantos, permanente ni. Di gyud mo tapos. You ever heard that lie? That's when we start to lose hope, isn't it? Wala nang paglaom, kay magsugod taw tuo, permanente ni. And you know what we do when we start to lose hope? We start seeking advice from the wrong people. Kung mawala na ang atong paglaom, tintalan ta nga mangita og tambag gikan sa mga tao sa kalibutan, imbis gikan sa kaalam sa pulong sa Diyos. When we start to feel like it's never gonna end, I have no more hope, we start looking for hope in the wrong places. May I say to you tonight, you better be real careful who you listen to when you're hurting. Hinay kayo, amping kayo, kinsay mong paminawon diya sa panahon sa pagantos. Because when you're hurting, nakulangan ka sa discernment.
Dili ka makamatikod sa diferensya sa kaalam sa Diyos o kaalam sa tao. And you make big mistakes when you lose hope and you start looking for advice from the wrong people. Job received some really bad advice from somebody he really loved. Si Job hatagan og tambag nga makadaot gayod. O kana nagikan sa babae nga gigugma niya labaw sa tanan. Iyang kaugalingon asawa. Let's look at it, would you please? Job 2 verse 7. Job chapter 2 verse 7. Job chapter 2 verse 7. This is the part of the story where the devil attacks Job's health. Job chapter 2 verse 7. Kunana, say amen. So went Satan forth from the presence of the Lord and smote Job with sore boils from the sole of his foot unto his crown. I'm very curious how they translated boils. I'm sure wala sila nagamit sa matagtiki. And smote Job with sore boils from the sole of his head unto his crown. Crown is, what is crown? This right here. Kiningabahing sa ulo. Alimpulo. I think they got that right. And he took him a potsherd. This is what I read to you earlier. And I told you about earlier. And he took him a potsherd to scrape himself withal. And he sat down among the ashes. Bisaya, busa si Satanas mipahawa gikan sa atubangan sa Ginoo o mihampak ni Job pinaagi sa mangut-ngut nga mga hubag gikan sa lapalapa sa iyang tiil ngadto sa iyang alimpulo og siya mikuha kaniya og usa ka tipaka sa kolon aron pagkagis sa iyang kaugalingon pinaagi niini ug siya milingkod diha sa mga abo. Now look at verse 9. Then said his wife unto him, Dost thou still retain thine integrity? Curse God and die! Paminaw sa Bisaya ni Ana. Unya, miingon ang iyang asawa ngadto kaniya, ikaw ba sa gihapon maghupot sa imong kaligdong? Tungluha ang Diyos o kamatay. Strong kayo. Sakit yun, di ba? Pero para na ako, daghang tao dali makasabot sa pulong sa asawa ni Job. Ang tao maghuna-huna. I've heard preachers say this. Si Job nawad ang sayang bahandi, sayang mga anak, sa iyang mayong panglawas. Dayon nawad-an pod siya sa iyang asawa. Bisan iyang asawa nagbudhi kaniya. Pero wala sila nakasabot sa iyang gisulti. People think, oh, ang iyang asawa na ipakit para niya. That is not what's happening here. She was not telling Job that she didn't love him anymore. Wala siya na yun dali, hinaot lang mamatay ka. That is not what she's saying. She was angry at God. Nahigugma gyapon siya sa iyang bana ug para niya mas mayo nga motapos sa iyang pag-antos kaysa pagpadayon. And just as a side note, one thing we often forget, kung maghuno-huno tao, dautan ka ba niya? Siya po nawad-an sa napulo ka anak. Siya po nawala ang tanan, nawatan sa tanan nilang mahandi. Dili si Job lang. But she is not saying to Job, wala siya nagbudhi ni Job, mamatay, mas maya mamatay ka. That's not what she's saying. She's saying, God has forsaken you. It would just be better if you die so your suffering can end. Kung magtunglo ka sa Diyos, siya mo, patay ni mo, wala na kay pagantos. That's what she's saying. But she listen to me very, very carefully. When you are discouraged in a time of suffering, there will be no lack of people who are ready to give you bad advice. Kung ma-discourage ka diha sa panahon sa pag-antos, dili ka makulangan sa mga higala nga naidaghang tambag para nimo nga nagikan sa yawa mismo.
people will tell you, kini dali mausab. You have to take care of yourself. Ikaw lang, bahala, kinahanglan ka, magatiman ni ini. Walay laing mutabang nimo. Here's what people will tell you. Mas mayo pa kung ikaw mo undang lang sa church o pangitaon ng uyab, pangitaon ng trabaho sa overseas. Kinahanglan magatiman sa imong kaugalingon. You listen to me? Kana maong tambag sa yawa. Earthly, flesh, what is it? I've lost it. What are the three? Earthly, sensual, devilish. Yutan-on, unudnun, yawan-on. That is not the wisdom of God. But that's the kind of wisdom you're going to hear. Kanang kaalam nining kalibutana. Ang Diyos dali na mutaba nimo tanawa. Nga naman kini na itabo kanimo. Yeah. Kini depende nimo. Kau na lang. Kau na lang. And sometimes it'll be people you love. Usahay mga tao giguman nimo ang muhatag kanimo sa maot nga tambag. You listen to me very carefully tonight. Sa dihang maglusod ka, sa dihang maluya ka sa imong espiritu, sa dihang nasakitan ka, sa dihang daghang problema, ang pingkayo kinsay mong paminawon. Ayaw paminaw sa mga tao nga mobungkag sa imong pagtuo. Ayaw paminaw sa mga tao nga maglakaw, sumalat sa ilang nakitaan imbis sa pagtuo sa pulong sa Dios. Dali ka kinahanglan sa mga kalibutanhon nga tao nga magsulti nimo, kung ako nasa imong kahimtang, kini akong buhaton. Dili ka na ang imong kinahanglan. Kinahanglan ka sa mga tao nga nahiguma o kaila sa Diyos o kabulo sa kamatuoran sa Biblia aron sila maggiya nimo sa saktong dalan. Kinahanglan ka sa mga tao nga mopalig-on sa imong pagtuo sa pulong sa Diyos. Likay ang mga tao nga mobungkag sa imong pagtuo. Kinatong problema, kung ma-discourage ta, magdangok ta diha sa balay sa mga tao nga walay pagtuo. Amen. Magsugod og message sa mga tao sa among daan barkada, daan higala, malaing printing nga wala naluwas o bisan naluwas layo gyud gikan sa Ginoo. Unsay mong hunahuna nga akong buhaton, naglibog ko sa akong buhaton, unsay mong hunahuna. Why would you ask a person with no faith what you should do? Kung wa siya'y pagto. And by the way, let's go back to Brother Jacob's message last Saturday. Ayaw paglantaw sa iyang tambag, lantaw ang iyang kinabuhi. Nga naman mo sunod ka sa tao kung kinsang kinabuhi, nagubag yun. Na tao, naminyo, nabungka, na ikaw pat nga uyab sa kinabuhi, nag-ipon. Dayon siya mo sulti. Kung ako nasa mong kahimtang, pangitaon ako ang uyab, nga naman ikaw maminaw sa tao sa maniana. Kung mulabay ka sa ilang balay sa gabi, makadungog ka sa pakiglalis, o ang tibok neighborhood, makadungog po, pero sa sunod buntag, nako'y tambang para nimo. Nga naman ikaw maminaw sa kaniya. There'll be people who will tell you, na yung mga tao musulti nimo, you have no choice. You have to do this. Wala kay choice. Kinik lang ang imong mahimo. Don't listen to them. You always have a choice. You always have a choice. You do not have to follow the devil. Dili ka kinahanglan mo tugot yang yawa magpahawat nimo gikan sa church. You always have a choice. Kinahanglan dawaton nimo kinik nga trabaho. No, you have a choice. Kung naay trabaho nga mopahawat nimo gikan sa church, kana wala nagikan sa Ginoo. Are you listening to me now? You always have a choice. And when someone looks you in the eye and says, para na ako, what kay choice? You know you shouldn't listen to them. There's only one thing you must do, and that is follow the will of God. Kana lang ang kinahanglan yun. For we walk by faith, not by. We walk by not by. Be careful who you listen to. Ayaw paminaw ang mga tao nga mabungkag sa imong pagtuo.
Ayaw pagbasa diya sa mga blogs, o maglanta sa mga vlog, mga YouTube, mga posts, ug tanan, ako makatabang nimo sa unsa ba imong kalisod sa relasyon no. You need the book. Kini mong kinahanglan. Open up YouTube and go to Truth Baptist Church channel, Paminaw sa Pagwali. Kana magpalig unsay mong pagtuo. You listen, when you're discouraged, ayaw pagtuo nga ikaw magdangop. Is that the right word? Magdangop diha sa wisdom sa kalibutan. I'm gonna go to this channel over here. They make me feel good. You don't need to feel good. You need to do right. By the way, after you do right, you'll feel much better. It's not easy, but the end result, you'll feel much better. Let's go back to our text verses tonight. Job chapter 42, verse 16. Job 42, verse 16. Our text verse tonight. Job 42, verse 16. A few minutes ago, we read, nagbasa ta sa mga pulong sa iyang asawa diya sa Job chapter 2. Now 40 chapters have passed. And what do we see? After this, lived Job 140 years and saw his sons and sons' sons, even 4 generations. Human niini. Human niini. You say, Pastor Mike, wala ka nakasabot, lusod kaayo, kini nga kahimtang sa kung kinabuhi karon, lusod kaayo, kani, listen to me. Human niini na ay changes sa mong kinabuhi. Na ay maayo sa umaabot git plano sa Ginoo, pero sa dihang ang asawa ni Job nagsulti, mas mayo nga mamatay lang ka, ang Ginoo nagsalikoy na kanimo, mas mayo mamatay lang. Si Job ug iyang asawa wala kabalo unsang mayong plano sa Ginoo sa katapusan. They didn't know what was going to happen after this. Human niini diri sa umaabot. Turn with me, back up 6 verses to verse number 10. Human niini nga alaot nga panahon sa pag-antos diya sa kinabuhi ni Job, unsay nahitabo. Look at verse 10, Job 42:10. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also, the Lord gave Job twice as much as he had before. Ug ang Ginoo miusab sa pagkabinihag ni Job. I would like to change that word to a form of baliktad, basin ug gibaliktad sa Ginoo ang pagkabinihag ni Job, meaning flipped it. The word turned is naghimo nga opposite na, mag-flip, baliktad. Now, listen to me very carefully. Kita karon sa 2026, kabalo ta sa katapusan sa story ni Job. Pero diri sa ilang kalisod, wala sila kabalo. Just like karon, ikaw sa imong kahimtang sa 2026, wala kabalo unsay katapusan sa imong story. Diba? Pero kita kabalo karon, unsay situation sa iha sa katapusan. They didn't know that God was going to turn Job's captivity. They didn't know, wala sila kabalongan ay mayong katapusan sa story. They only knew one thing. Grabe kayo nga mong sakit karon. So tonight I want to ask a simple question. I got a couple of questions. We'll be done. Kung si Job nagsunod sa bad advice sa iyang asawa, unsay murag nahitabo sa iyang kinabuhi? Nawad-an siya unta sa tanan maayo nga giplano sa Ginoo sa umaabot. One of the saddest parts of the ministry is watching people who are suffering
make terrible decisions that completely destroy the good things that God wants to do for them after this. Usa sa pinakalusod nga bahin sa buluhaton sa Dios maong pagbantay sa mga tao nga nag-antos, naglusod sila. Dayon diha sa panahon sa barantos, maghimo sila sa maot nga mga desisyon nga moguba sa maayong mga butang ang Dios ganahan mohatag nila sa umaabot. Was that clear? After this. But if you curse God and die, there's no after this. Sayang. I have another question for you tonight. Unsay mayong mga butang kiplano sa Dios alang sa imong kinabuhi? Kabalo ba ka? Wala. Kabalo ba? Wala. Wala. I want to show you a verse. Go with me to Jeremiah 29. You don't know the good things God has planned for your life. Yet you have the power to destroy them. Wala ka kabalo unsay mayong butang gituyo sa Ginoo lang sa imong kinabuhi. Apan bisan tinuod ni ana. Think bisan tinuod ka na. Na kay gahom sa pagguba niya ng amayong nga plano sa Ginoo. You can't destroy God's plan for the universe, but you can destroy His plan for your life. Kung dilita mo tugo ang Diyos mo gamit nato, na siya'y laing magamit niya. But you can destroy your life. Go to Jeremiah 29 verse 11. You don't know the good things God has planned, but look what he says here, Jeremiah 29:11. Did I not tell you the chapter before? Because I heard a lot of pages. What? I did. Jeremiah 29 verse 11. Kunana, say amen. For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Kay ako nahibalo sa mga hunuhuna nga ako naghunuhuna lang kaninyo, nagiingon ang Ginoo. Mga hunuhuna sa kalinaw, ug dili sa dautan, aron sa paghatag kaninyo sa gidahom nga katapusan, meaning a good end. Listen very carefully. Wala ka kabalo unsay giplano sa Dios human niini, pero siya kabalo. Siya kabalo. Ako mohangyo kanimo. Ayaw pagguba sa iyang nindot nga plano. Tungod ganahan ka maminaw sa bad advice karon. Mas sayon mo dawa sa kaalam sa kalibutan, kay kana mag-uyon sa atong magsasalang kinaiya. But it will ruin what God wants to do after this. Human niini. God has something planned, something good planned for your life after this. Oh, Pastor Mike, listen, kaya akong kinabuhi. I know, okay. Pero yan isulti dere. Wala ka kabalo sa kung huno-huno kabayan nimo. Na ko'y mayo nga plano para nimo after this. Say, Pastor Mike, I don't think so. Wala ka nagsabot, Pastor Mike, ang akong problema karon. Maong resulta sa akong kauliw mga decision. Ako man ang nasayop. Mura ang ginawalay mayong plano para nako kay ako man ang naghimo niini. Look at verse 11 again. For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Can I ask you a question? Kabalo ba ka asa ang mga tao sa Diyos sa dihang siya nagsulti niini nga ato kanila? Atras one verse. Look at verse 10. Asa man kining tawhana nga nakadung niini mga pulong. Jeremiah 29:10. For thus saith the Lord, that after 70 years be accomplished at Babylon. Asa dapit? Uy, Babylon. Nga naman sila nasa Babylon? Tungod sa ilang sala.
After 70 years be accomplished at Babylon, I will visit you and perform my good word towards you in causing you to return to this place. Kaysa ingon nagasulti ang Ginoo nga human sa kapituang katuig nga matuman diha sa Babylonia, ako muduaw, mubisita kaninyo o mohimo sa akong maayong pulong alang kaninyo sa pagpahinabo kaninyo sa pagpabalik ni ini nga dapit. Wait a minute. Nga naman kining tawhana nag-antos sa Babylon tungod sa ilang kaugalingon mga sayop. Ug sila ang gisultihan sa Ginoo, wa ka kabalo sa mayong hunuhunan ako kabay nimo. Human ni ini na nindot nga plano sa umaabot. Padayon na lang. Padayon na lang. Ayaw paminaw sa sayop nga tambag. You listen to God's wisdom. Ayaw pagguba sa mayong nga plano. Ang Ginoo, murag ang Ginoo, walay plano mo tabang nako. Ako man ang nasayop, nasa'y plano gyapon. God was saying to the children of Israel, tinuod, namoy daghang sayop. Nasuko ko sa miyagi. Pero nako inindong nga plano gyapon na lang kaninyo. Wala ka kabalo kung unsay gihunahunan ako nga maayo lang kaninyo. Wa ka kabalo. Pero human ni ini na imayo pag-usap. Kung ana ka sa lusod na panahon karon, tungod sa imong sayop o tungod sa sayop sa uban o tungod just kanang kinabuhi usay nay kalisod, ako mo hangyot nimo, ayaw pagguba sa plano sa Dios human ni ini tungod kay dili kaganahan ni ini. Was that clear? Don't ruin God's plan for after this because you don't like this right now. Di ko ganan sa kung kahimtang karon, pagpadayon aron mo lahos. Mugawas ka sa kalisod sa pekas o ang Diyos na mayo na plano. Ay, listen to me tonight. After this, napay daghang maayo sa kinabuhi ni Job. 140 years. That is double what most people live today. And that was after his suffering. That's like long, that's longer. That's do sa edad ni Abraham ug Isaac. Das kayong kinabuhi. Mura nga na siya sa panahon nila. Something like that. Maybe he came into Moses' time. But mura do siya ni Abraham, Isaac, Jacob. Kung 40 na siya sa diya niabot ang iyang kalisod, 180 sa diya namatay, naidaghang maayo na hibilin. Unsay gisulti sa nga asawa, curse God and die, tungluha ang Diyos ug kamatay. Tanan kanindo nga nawala, sayang. Are you listening to me tonight? So I have a question. Kinsa ba imong gipaminaw? Who's giving you bad advice? Kinsa nagtambag nimo? Mas may mo undang na lang. Ayaw paminawa ka na. Pagsalig sa Ginoo, puna ang imong kasing-kasing sa iyang pulong aron likon gyapon imong pagtuo, siya mo palahos nimo. Human ni ini na ay maayo. Dugo na mga ulo, human.